Ito rin. Kuya ng trabaho. Hindi amunga ng subsrito. Asa may katiting bukira na. Pero ginituyuan ka. Kapuyas trabaho. Murag akong sweldo na yung subsrito. Usa man ang ginabuhian eh. Bukid pa kayo ako may tutuyuan. Kung nabuutan ko na ko, ulog-ulog may trabaho ka na. Doon naman dahil ako natuon pag nagsige trabaho. Magtulo na po ni Karon, kung na yung sudan. Nag-utan ni Karon, ginataang lang. Ha? Isang suri ko ni ba? Pagkiwal pa ko kwarta kabayad ron. Tago sa kubi. Na, kung may mangutanan ako, may mangindan ako, inang, wala ko dili ha. Ay, salamat. Ano nang balaya? Dek. Sinalin. Baon na gyud. Sino? Mura magulay tao. Kung nang nagabulan ng way bayad-bayad ni. Unang kinahanglan lagi ng paninglon. As ang tao din. Ayo. Ayo. Ay. Asa man mo ang mama? Wala daw sa dire. Asa man din yung mama? Kuha sa dire. Maayo, sige, salamat. Ma, sana nakita mo. Ito ma. Isa may giingon niya. Para ka dire. Silang mataang tugan, pud. Ay ma'am. Dara man day ka diha, may buntag. Ay, may buntag, sir. Maayo ato ang ibot ron. Ay, ko, may hangin po. Ayaw kay sir, oh, cook. Ay, sir. Nagdala ko yung hipog lubi, sir, oh. Lagi ma'am, dili na nato na picture. Kanang lingaw-lingaw istorya ma'am, naag ko re kay. Kuan ba, kanang maningil ko sa inyong to. Hintay, kay alam na di mo kabulan nga way bayad gyud. Saan man nato na nga, ano man po ko dire, layo kaya, sige ko gayandak pag yung dalan pagka mauta lagi kaya. Sir, wala ba dito kwarta ron, sir? Piki kayo ni sir, oh. Wala tawa lubi, sir. O, maura ni mong sudan ron, sir. Tulo, sir. Kanang ma'am, sa tinuod lang yun, kanang ulay porta sa una rin na, nina nga, nagdala ko gunting, oh, putlo na ko na inyong kurinti, oh, di mo bayad, anay. Ako, sir. Ayaw dyan in town, sir. Maluoy ka, sir. Hapit na mong purpose, sir. Aw, lagi. Purpose. Ako, anak, sir. Oh, tinuod, din na siya. Wala nga, mubayad mo, oh, dili. Mabayad lagi, sir. Basta, kung umaabot ng purpose, sir, wala ko dyan may kwarta ron, sir. Ano tayo? Oh, kinabuhi. Kaning isa mang god, disconnection na mo kung isa. Kana ba, putla na mo ugma. Putlan man yun, sir. Di dyan ikahangyo, anak, sir. Sir, gamay lang, sir. Ma'am, Gamay panahon lang, sir ba? Hangyo lang, sir. sa 5 kabulan, sige lagi pong hangyo. Unsa man gira inyo? Daghang kay kag-appliances no? Sir, daghan, sir. Nga, ang mga gamit diri, sir. Radyo naman, sir. Oh, man na, sir. Oh. Nya, ang dili man mo magkabayad ana. Nasa radyo naman na. Mga gani, sir. Gamay ra gani lang. Ano paninglan pa man ko ni mga gamay ra man ako ang kwan. Dili, kaming mga taga Samsurico, maningil gid me. Wala nga, sa tinuod lang yun. Munang yan yung gudlo bisag. Bati kayo inyong dalan. Maot kayo, dili makagiro inyong dalan. Sikog yandak. Ang lubot na bulong din akong lubot are. Ako'y labot, anak, sir. Nabuling mong lubot. Ganun, ani-ani ka diri. Sa tinuod lang. Butang gid mo ugma, kahit nga may disconnection kung nakabutang ka. Muna nga, ako lang ipahibalo ni mo daan nga, muna kamatuuran. Nya pila man di akong pariyon nang diya sa kuryente di, sir. Ganun, sige majugag anhi diri, sir. Para maningil lang, sir. Kung tanahon mama, Sabi mo, oy. kuan ma'am kanang 50 pesos. 50 pesos mo din na, sir. Nga, mauna ni mo diya, sir. Di pa kapahangyo niya, 50 pesos. Wala na bili sa mo, sir. Wala na, sir. Wala na, 50 pesos. Karong kuan, sir. Karong sunod bulan, mabaryan na nako kay 4 pesos, sir. 4 pesos. Nagwala ka, 4 pesos. Nawa na lagi. Nah, bahala mo. Bala! Abusador, abusador.
nga balay gyud. Si abusador, sir. Ma'am, tinuod yun na inyong gamit sa karadyo. Dayon, nga nang dili man tinuod nga mubayad mo. Nya, ako atang pangutan sa tinuod. Nga nang dili man mo magkabayad, ha? 50 pesos ang kurente. Apikan, dupod. Nagsigira mo si Kiki. May mga rason o palautang. May rason o palautang. Wa po mga respeto, mga abusador mo. Ganina, mo kuha yung ginabay ato. Si abusador, 50 pesos, dili mo ka pahangyo. Pasilan. Kapila naman mo gipahangyo. Muna nga. Dili ang magdugay ay. Wa ko makuha yung Hala, wala dito. Wa ko Wala makuha. dito. Balik dire ha. Balik dire. Lagot. Di ko nga ni. Di mo pahangyo.